Mayong buntag. Ang kadato diha kang Kristo baylo sa kadatong yutanon o na atong pamalandungan karon nga buntag. Ang text gibasa ka kanina sa Revelations chapter 2 verses 8 to 11. Di na natong basahon. Revelations chapter 2 verses 8 to 11. Mag-ampo sa ta before ta mo padayon. O Dios namo nga labing balaan, Dios nga labaw sa tanan, Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, Dios nga tag-iya bisan sa tagsa-tagsa ka mga hunahuna. Amahan kami nagatuo nga anaa ra gyud kanimo ang tanang tabang aron kami o Dios makaduol diha kanimo o makasabot sa imong balaang pulong. Amahan nag-ampo minini nga takna nga ikaw maghatag kanamo sa kaalam nga among gikinahanglan o Dios, dili tawhanong kaalam kundi kaalam nga gikan sa kahitasan, aron nga ang eksaktong mensahe nga imong ipadala sa tagsa-tagsa among madawat, aron o Dios kami magtubo sa pagkabalaan. We pray, Father, ikaw maghatag namong mapaubsanong kasing-kasing, tinaw nga pagunahuna, o espirituhanong kusog aron kami makalahutay sa panahon nga isangyaw ang imong pulong niini nga takna. Amahan andama kami karon, pasayloa kami sa among mga sala, himuha kaming takos o Dios niini nga pagpamati sa imong balaan kaayo nga pulong. Kini mao ay among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Adunay usa ka misyonero dito sa isla sa Caribbean. Usa ka higayon, giimbitar siya sa usa ka tawo nga dato kaayo. Ang taong dato kahilakon nga nakigsulti kaniya o miingon, "Ako ang pinakaluoy nga tao sa tibuok kalibutan. Na ako yati, kaadto ko sa tanang lugar nga gusto nako adtuan, na ako'y kaugalingong eroplano, na ako'y mga helicopter, anaa ka nako ang tanang kalipayan, apan dili gihapon ko malipayon." Manay iyang sulti ngadto sa usa ka misyonero. Og sa laing bahin o sa laing higayon, aduna po'y usa ka Kristohanong kabos nga nakikistorya pod sa mao nga misyonero dito sa isla, o miingon kaniya ning testimony. Ingon niya, ingon sa usa ka kabos nga Kristohanon, "Wala ako'y bisan 2 ka piso sa bangko. Uban ang tamis nga pahiyong, dugang niya, apan ako ang pinakamalipayon nga tao niini nga isla." Now, kung papilion ka, asay imong pilion? Ikaw ang pinakadato nga tao sa tibuok kalibutan, pero dili ka Kristohanon? O Kristohanon ka, apan ikaw ang pinakapobre nga tao sa tibuok kalibutan? Kung duhalay pagpilian, kay posible manggod pod ng kabos pa, pobre pa. Posible pod nga adunahan dato unya Kristohanon. Pero kung dunay duha lang nga pagpilian, asay imong pilion? Ikaw ang pinakadato sa tibuok kalibutan, di ka Kristohanon, o Kristohanon ka, pero ikaw po ang pinakapobre nga tao sa tibuok kalibutan? Hinumduman nato nga ang tinuod nga kadato wala mag-agad kung pilay sulod sa atong pitaka, kundi kung unsay kahimtang sa kalag. Mao nay atong tigamnan. Mao nay tinuod nga kadato wala na mag-agad kung unsa kadaghan ang bahandi nga natigom nato ining kalibutana, kundi kung unsay kahimtang sa atong kalag. Mao nay tinuod nga kadato.
O when in fact, maunay pahayag ni Ginoong Hesus. Sa gibasa ka ganina, sa versikulo 9, sa Revelations chapter 2, ingon dinhi, nasayod ako sa imong kasakit o sa imong kakabos. Sumpay ni ana, ingon si Ginoong Hesus, apan dato ikaw. O sa pagpasipala kanimo sa mga nanag-ingon nga sila mga Hudiyo, apan dili di ay hinunoa, sinagoga sila ni Satanas. Ang iglesia sa Smyrna, tinuod gyud sila, literal gyud nga mga kabos sila sa yutan-ong bahandi. Apan ang ilang kasing-kasing puno sa mga espirituhanong panalangin. Dato ang ilang mga kalag diha sa Ginoo. Og dinhi sa atong text, gitandi ni Hesus ang duha ka pundok sa mga katawhan nga nagpuyo sa Smyrna, mga Kristohanon o ang mga Hudiyo. Gipakita ni Hesus ang paluyo-luyo nga pagtandi. Ang mga Kristohanon kabus tuod sa lawas, pero dato sa kalag. Samtang sa laing bahin, tandi kanila, ang mga Hudiyo dato tuod sa lawas, apan kabus sa kalag. Now, ang Smyrna, kung imong kitaon sa kasaysayan, sa panahon sa pagsulat ni Juan niini nga libro, usa ni siya kadato kaayo nga lugar. Usa ni siya kaasinsado nga lugar, ug when in fact dunay mga nag-migrate, nagbalhin din niini nga lugar, kay nindot gyud siya, ideal siya para sa negosyo. Potential gyud alang sa usa ka tawo kung ubalhin siya sa mao nga lugar o kung dito siya magpuyo, madato gyud siya. So kini nga lugar dato. Nanang pangutana, nganong nagpabilin mang pobre ang mga Kristohanon diha sa usa ka lugar nga dato. Mao nay katingalahan. Dato nga lugar, pero nganong ang ilang kahimtang baliman sa kung unsay estado sa syudad? Ang rason naa sa verses 9 ug 10. Ingon dinhi, nasayod ako sa imong kasakit ug sa imong kakabos apan dato ikaw, ug sa pagpasipala kanimo sa mga nanag-ingon nga sila mga Hudiyo apan dili di ay hinunoa, sinaguga sila ni Satanas. Verse 10, ayaw kalisangi ang mga butang nga sa dili madugay, imo nang pagaantuson. Tan-awa, ang uban kaninyo hapit na ibanlod sa yawa ngadto sa bilangguan, aron masulayan kamo sa pagasakiton kamo sulod sa napulo ka adlaw. Himua ang pagkamaunungon kanako bisan sa kamatayon, ug hatagan ko ikaw sa purong-purong nga kinabuhi. Unsay rason? Giingon sa verse 9, nasayod ako sa imong kasakit. Ang pulong nga kasakit nga giingon dinhi sa Cebuano nga Bible, nagpasabot ni siya persecution. Nasayod ako sa inyong giagian, sa inyong kahimtang karon, sa inyong nahiaguman nga paglutos. Ug dayon ato nang makit-an ang mao nga kahulugan sa verse 10. Pero luyo ni ana, unsa may inyong response? Sila nagmaunungon. Ingon dinhi sa versikulo 10, ingon dinhi o pagasakiton, ingon dinhi himua ang pagkamaunungon kanako bisan sa kamatayon, o hatagan ko ikaw sa purong-purong nga kinabuhi. Unsay rason? Luyo sa kadato sa syudad, nagpabilin silang pobre. Diya ang hinungdan. Nagpabilin gihapon silang pobre tungod kay maunungon sila kang Kristo. Tungod kay loyal sila kang Ginoong Hesus. Daghan ang pwedeng ihanyag nila, pero ang kabaylo kalag. Daghan tuoy mga opportunity aron sila maasinso dito ni ana nga syudad, pero ang problema masakripisyo ang ilang pagtuo kang Kristo. Now kung gusto kang madato, di ang hanyag sa kalibutan. Paghimog mga butang nga dili ikalipay ni Kristo.
Ngano nagpabilin man sila pobre, tungod kay sila maunungon kang Kristo. Dili nila mabaylo-baylo si Kristo. Tungod kay alang kanila, si Kristo mao ang tinuod nga bahandi. Mao nay rason. Busa karon nga buntag ang mensahe alang sa Kristohanon. Ang kadato diha kang Kristo dili mabayloan sa kadato nga yutan-on. Prinsipyo gyud na. Mao nay prinsipyo. Kabalutan niya nga kamatuoran. Ug mao nay atong iduot karon niini nga mensahe nga alang sa Kristohanon. Ang kadato diha kang Kristo dili mabayloan sa kadato nga yutan-on. Ang dakong pangutana niini nga mensahe mga igsuon, unsaon sa Kristohanon pagpuyo diha ni ana nga kadato diha kang Kristo taliwala sa kapobre din hiniini nga kalibutan. Kung ang mga Kristohanon sa Esmirna sila nagpabilin sa kapobre luyo sa kadato sa lugar, ang sa ato karon nagpabilin tang pobre sa pobre nga lugar. Subusa ang pangutana in application ini nga text, unsaon sa Kristohanon pagpuyo diha ni ana nga kadato. Sa kamatuoran nga duna tay kadato diha kang Kristo, when in fact mauning ingon ni Kristo apan dato ikaw. Ang mga Kristohanon giingnan dato ikaw. Unsaon sa Kristohanon pagpuyo diha ni ana nga kadato taliwala sa kapobre dinhi niini nga kalibutan. Kung himuon natong timely ang mensahe, ang pangutana, unsaon nato sa pagpuyo sa mao nga kadato taliwala niini nga pandemic. Taliwala niini nga kalisdanan. Unsaon nimo pagpahimo sa imong kadato diha kang Ginoong Hesus? Adunay duha ka dagkong kamatuoran nga mutultol nato paingon sa tubag sa mao nga pangutana. Una, ang yutan-ong kadato lisod ihaom sa Kristohanon. Excuse me, ma'am. Okay, sa pagtubag niini nga pangutana, saon nato pagpuyo sa mao nga kadato taliwala sa kalisod o sa kapobre niini nga kalibutan, dunay dagkong kamatuoran nga mutultol kanato paingon sa mao nga tubag. Una, ang yutan-ong kadato lisod ihaom sa Kristohanon. Lisod ifit. Ikaduha, ang langitnong kadato lagmit ihigling sa Kristohanon. Dali ra usahay kalibutan sa Kristohanon ang mao nga kadato. Una ngadto ta sa una nga kamatuoran. Ang yutan-ong kadato lisod ihaom sa Kristohanon. Sa verse 9 doon natin mabasa diha nga linya nga nag-ingon, sa imong kakabos apan dato ikaw. Ang kahinam sa langitnong bahandi mao'y makapahimong andam sa bisan unsa nga kahimtang. Mao ning ingon ni Kristo, sa imong kakabos diha ni ana nga kahimtang. Unsay gipahinumdum ni Kristo sa mao nga mga magtotoo nga iyang giandam. Pag-abot sa verse 10, iyang giingnan, himuan ninyo ni ang pagkamaunungon kanako. When in fact, balikan nako ang verse 10 ingon dinhi, ayaw kalisang. Ayaw kalisangi ang mga butang nga sa dili madugay imo nang pagaantuson. Mao ni ang imong agian, moagi ka niini nga kahimtang. Apan unsay gihumhum ni Ginoong Hesus? Apan dato ikaw. Busa ang kahinam sa langitnong bahandi mao'y makapahimong andam sa usa ka Kristohanon diha sa bisan unsa nga kahimtang. Mahimo siyang andam kung ang iyang excitement, ang iyang kahinam naa sa mga langitnong bahandi. Now ang pulong nga kakabos nga gigamit dinhi sa bersikulo 9,
Mao na siya ang pulo nga gigamit pod para sa kahimtang sa makililimos. Ang kabus nga giingon dinhi nag-refer ni kasagaran sa mga makililimos. Tawag ni sa mga makililimos, kabus. Human nga gipahayag ni Jesus ang ilang kahimtang dinhi sa yuta. Nasayon ako sa imong kakabos. Tinuod na, literal na, mga kabos mo. Apan human nga gipahayag ni Ginoong Jesus ang mao nga kahimtang. Iya dayon gidugang ang hilom nga kamatuoran. Apan dato ikaw. Dayag ka kahimtang, literal kabos mo. Naa mo nagpuyo ni ana nga lugar. Muagi mo ni ana nga kalisdanan. Apan unsay gisumpay ni Ginoong Jesus? Iya dayon gisumpay ang hilom nga kamatuoran, apan dato ikaw. Ngano man? Ang point lang nato mga igsoon mao ni. Ang Kristohanon nga may kahinam kang Kristo, lisod busgon sa kalibutan o hulgaon sa kalisdanan. Mao nay tinuod. Ang Kristohanon nga adunay kahinam kang Kristo. Mao nang gipahinumdum gyud ni Ginoong Hesus ngadto sa mga kabus nga Kristohanon sa Esmirna, giingnan sila, apan dato ikaw. Ngano man, tungod kay ang kahinam manggod kang Kristo o ang Kristohanon nga adunay kahinam kang Kristo, tungod kay mao may iyang desire. Lisod siyang busgon tuod sa kalibutan, but at the same time, lisod siya hulgaon sa kalisdanan. Kung ang imong kahinam tuwa kang Kristo, kung ang imong appetite na kang Kristo, ang tanan nga i-offer kanimo, lisod nimo na alam yun. Basta dili si Kristo mo ipakaon, dili si Kristo mo itanyag, lisod nimo matay. O bisan unsaon kag hulga, basta di lang kaingnon nga kuhaon na nimo kanang imong bahandi, lisod ka hulgaon. Like for example, dunay bata. Kasagaran sa mga bata karon mahilig og hotdog, dili ganahagutan. Di ba? Lisod nimo pakanon, palamyon og utan ang usa ka bata. Kung ang iyang appetite hotdog, hotdog yun iyang kaunon. O kung dili ganit siya ganahan, sa mao nga utan, usahay, atong hulgaon, bunalan ka nako. Pero samtang na ang hotdog, usahay ang uban, sige, bunalin na lang ko. Basta, pakana lang kong hotdog. Basta ihatag lang ang appetite. Pero kung ingnon ang bata, wala na hotdog, kuhaon ko ng hotdog, mo na'y kulba para niya. Kaya ang katong butang na iyang hinaman, iyang gihigugma, iyang gidesire, as long as dili to makuha gikan nila, wala sila laing i-desire or dili sila mahadlok og hulga. Ug mo na ang kamatuoran sa tinuod nga Kristohanon. Ang iyang kahinam kang Kristo mo hinungdan nga bisan unsa itanyag sa kalibutan, kung kana siya makadaot sa iyang kahimtang diha kang Ginoong Hesus, lisod niya na matay. Ug tungod sa iyang kahinam kang Kristo, lisod pud siya hulgaon sa kalisdanan. Ug mo na atong nabasa sa verse 10. Ayaw kalisan in response sa mga kamatuoran nga dato ikaw, dunay mandog dinhi, ayaw kalisan. Ayaw kalisangi ang mga butang nga sa dili madugay imo ng pag-aantuson. Nga naman, hinumdumi, dato ikaw. So kung ang imong kahinam tuwa kang Kristo, siya mao ang imong bahandi, na sense na nimo, buhi na diha sa imong hunahuna, aktibo na diha sa imong kasing-kasing. Now, kung dato ikaw, ayaw kalisangi ang mga butang nga sa dili madugay imo ng pag-aantuson. O gani, ingon din hitanawa, ang uban kaninyo hapit na ibanlod sa yawa ngadto sa bilangguan. Si Kristo mismo mo ay nagsulti dinhi. Ang persona nga ilang gihigugma
ug nahigugma nila. No, makapangutana ka, nanong imo man ni hulgaon sa ingon ni ana? No. Dili ni madawat nila ingon nga hulga, kini nga pasidaan. Dili ni makatandog sa usa ka kasing-kasing nga nahigugma kang Ginoong Hesukristo. Ang Esmirna mao ang syudad nga maayo para sa negosyo. Daghay Hudiyo nga namuyo dinhi unya ng asenso. Ang mao nga mga Hudiyo supak kang Kristo. Kini nga mga pundok sa mga Hudiyo nga mi balhin dito, mi puyo ngadto sa Esmirna, nagnegosyo, mi asenso, dili sila motuo kang Kristo. Dako ang ilang pagtuo nga sila mao ang tinuod nga katawhan sa Dios, dili ang mga Kristohanon. Ug mao pud nay pagkita sa ubang tao kanila. Sila pinangga sa Dios. Sila katawhan sa Dios. Kita ang ebidensya. Nag-asenso sila. Unya Hudiyo sila. Anak sila ni Abraham. Kaliwat silang Abraham. So tungod sa mao nga garbo, ang kumpiyansa ni ining mga tawhana, kusog kay sila physical nga kaliwat ni Abraham. Kung unsay kahimtang sa mga Hudiyo sa Esmirna, baliktad ni ana ang kahimtang sa mga Kristohanon dito. Ang mga Hudiyo nagpasakag sumbong batok sa mga Kristohanon, ug mao nay hinungdan nga ang mga Kristohanon gipanglutos. Sila mo itigpasakag sumbong ngadto sa gobyerno sa Roma, ug mao nang ang kagamhanan sa Roma naglutos sa mga Kristohanon ining tungura. Tungod kay ang mga Hudiyo nagpasakag sumbong. Ang mga Hudiyo nakabaton og maayong panginabuhian dinhi sa Esmirna. Ang mga Kristohanon nawad-ag trabaho. Ang mga nakabig nga mga Kristohanon tangtangon man sa trabaho. Wad-ag trabaho. Ang mga Hudiyo napuno sa mga yutan-ong kalipay. Ang mga Kristohanon gihikawan sa tanan. Implied na sa atong text. Ang mga Hudiyo giila ingon nga mga katawhan sa Dios. Ang mga Kristohanon gitamay o gipasipalaan. Mao na ingon sa verse 9. Ingon din sa bersikulo 9, og sa pagpasipala kanimo sa mga nanag-ingon nga sila mga Hudiyo, apan dili di ay hinunua, sinaguga sila ni Satanas. Ang ilang kumpiyansa naa sa ilang unod, naa sa ilang physical nga estado, sa ilang pagka-literal nga pagka-Hudiyo. Apan, tungod sa ilang pagsalikway kang Kristo sa tinuod, giabandona na sila ni Ginoong Jesus. Dili na sila sinaguga sa Dios. Kung unsa ang ilang garbo sa ilang relihiyon, garbo sa ilang estado, ingon na po ang pagtamay nga naangkon sa mga Kristohanon. Nang ang pangutana, giunsa sa mga Kristohanon pagbarog taliwala ni ini nga kahimtang. Taliwala ni ana nga kahimtang, giunsa man pagbarog sa mga Kristohanon. Simple ra nga prinsipyo ang gipabaw ni Ginoong Hesus. Balikan nato, apan dato ikaw. Giunsa nila pagbarog. Simple ang prinsipyo nga ilang gigamit. Paghatag og bili o paghatag og kantidad sa kinabuhi. Dinitaron tutok. Paghatag og value sa kinabuhi. Kung atagan nato bili ang kahimtang sa yuta labaw sa tanan, gipakabarato ra nato ang atong kinabuhi. Tin-aw kanila ang mga mensahe ni Ginoong Hesus diha sa Ebanghelyo. Like for example, sa Luke chapter 9 verses 23 to 25 ingon dinhi, og siya miingon sa tanan si Ginoong Hesus, kung adunay buot mosunod kanako, kinahanglan magadumili siya sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang cross matag adlaw ug magasunod kanako. Kay bisan kinsa nga buot magpatunhay sa iyang kinabuhi, kawagtangan hinuon siya niini. Ug bisan kinsa nga mawagtangan sa iyang kinabuhi tungod kanako, magapatunhay niini. Verse 25. Kay unsa may kapuslanan alang sa usa ka tawo kun maangkon niya ang tibuok kalibutan nga pagawagtangan o pagapildihan niya sa iyang kaugalingon. Unsay definition nila sa ilang kinabuhi?
presyo sa kinabuhi sumala sa mga Kristohanon dito sa Esmerna. Dili kinabuhi sa yuta mao ang kantidad. Kung temporaryo ra ang kinabuhi, nan walay bili ang kinabuhi. I hope inyo pong nakuha. Unsay prinsipyo nga ilang gigamit? Paghatag og bili o kantidad sa kinabuhi. Sa pag-ingon ni Jesus, apan dato ikaw, na-define nila unsa gyud, pila gyud ang kinabuhi, pilay presyo sa kinabuhi, eternity. Mao nang ingon ni Kristo sa atong gibasa kaganina sa Lucas, what shall it profit a man if he shall gain the whole world? Kung kalibutan ray imong definition sa kinabuhi, actually, gipakabarato ra nimo ang value sa kinabuhi. Kaya ang value sa kinabuhi, ingon ni Ginoong Jesus, kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, unsa ingon niya? Kung kawad-an siya sa iyang kalag, wala ni kapuslanan. Kay kadtong nagpatunhay sa iyang kaugalingon, kawad-an niini. Kaya ang tinuod nga value sa kinabuhi, dili ang mubog nga kinabuhi. Na kung ipatunhay nato, i-define nato ang kinabuhi, tagpila ang kinabuhi. 10 years, 20 years, 30 years, 40 years, 100 years, barato ra na nga kinabuhi. So sa pag-value nila sa kinabuhi, sa pag-ingon ni Ginoong Jesus, apan dato ikaw, unsay nakita nila nga kinabuhi? Kinabuhi sa langit. Eternal life. Ang ilang naangkon diha kang Ginoong Jesus. Maunang sa nakita nila na nga mao nga kadato, luyo sa kalisdanan nga ilang giatubang, batok sa mga Hudiyo dito sa Esmerna, mibarog sila. Nga naman, unsay prinsipyo nga ilang gigamit, value sa kinabuhi. Ang value sa kinabuhi, dili lang 10 years, dili lang 20 years, dili lang kaharuhay, bisan pa 100 years. Kay kung maunay atong paghunahuna sa value sa kinabuhi, barato ra na nga kinabuhi. Pilay presyo sa kinabuhi. Kanang kinabuhi nga mulungtad hangtod sa walay katapusan. Mao na siyang value sa kinabuhi para sa ila. Mao na'y pinakamahal nga kinabuhi. Pero ang kinabuhi nga gikita sa mga Hudiyo sa Esmerna, usa ka barato nga kinabuhi. Usa ka kinabuhi nga dili angay paliton sa mga Kristohanon. Worthless, way pulos, timaw sa ilang hunahuna. Gipahinumdum kanila ni Ginoong Jesus ang kamatuoran. What shall it profit a man if he shall gain the whole world, loses his own soul? Katong magpatunhay sa iyang kinabuhi, kawad-an ini. Apan katong kawad-an, apan kadtong kawad-an sa iyang kaugalingon, tungod kanako siya makakaplag niini. Mao nay tinuod nga kinabuhi, mao nay tinuod nga mahal nga kinabuhi. Kung mo value ka sa kinabuhi, pangita ang kinabuhi nga mahalon. Dili ang kinabuhi nga temporaryo, barato na nga kinabuhi. Ayon nato ipakabarato ang kinabuhi nga naangkon nato diha kang Ginoong Jesus. Walay bili ang kinabuhi kung temporaryo ra. Dunay panultihon ingon nila. Diba? Limbong patay, dili limbong patay, may palimbong, patay man gihapon. Wa sila nakita ang value, wa sila nakita ang importansya sa pagsakripisyo dinhi sa kalibutan kay para nila maura man ni kinabuhi di ay kung maura ni kinabuhi then ato ni konsumuhon, ato ni i-consume para nato kay human ini wa na. Now kung lisod ang imong kinabuhi dinhi or haruhay ang imong kinabuhi dinhi, kung ang kinabuhi maura ni mura ra ko'y kinabuhi, wa na'y value. So sa pag-value nila sa kinabuhi, ilang kikita ang sa ginang kinabuhi. Ingon ni Ginoong Jesus, apan dato ikaw. Ang atong nakaplagan diha kang Ginoong Jesus. Mao to ang kinabuhi nga mahal. Mao nang ang hagit mga igsoon. Hatagig bili ang imong kinabuhi. Ayaw ibaligya ang imong kinabuhi sa kantidad ni ining kalibutanan. Mao na hinungdan nga nagpabilin silang pobre. Dili nila mabaylo si Kristo. Dili nila masakripisyo ang ilang pagkakristohanon.
Kung tinuod ta nga nagavalue sa kinabuhi, palita ang kinabuhi nga may kantidad. Mautoy gugda ang kinabuhi nga tinuod nga may kantidad. Hatagig value ang imong kinabuhi. Ayaw wala. Mo na ingon ni Kristo, katong nagpatunhay sa iyang kaugalingon, kawad-an siya niini. No, kung gihatagan nato value ang atong kinabuhi, isecure na siya diha sa eternity. O kung na-secure na siya diha sa eternity, hukti na siya sa imong pag-atubang ni ining kalibutana. Sa pagtuyok nimo ni ining kalibutana, hinumdumi ang pulong ni Jesus. Apan dato ikaw. Kung moingon ta Kristohanon, moingon ganit ta Kristohanong kinabuhi, katumbas na siya sa kinabuhing dayon. Mo na atong timan-an. Moingon ganit ta Kristohanong kinabuhi, katumbas na siya sa kinabuhing dayon. Ang imong gikinabuhi, ang kinabuhing dayon. Mao nay kantidad. Mao nay value. Mao nay sukod. Kinabuhing dayon. Busa, walay Kristohanon nga maka-justify sa iyang pagbaliwala kang Kristo tungod lang sa kinabuhi sa yuta. Bisan unsa nga kalisdanan nga atong giagian din hinining yutaa, unya moingon ta nga tungod sa kalisod na himo nako ni, tungod sa kalisod na talikdan nako si Kristo. Now ang pangutana nakit-an magyud nimo ang value sa Kristohanong kinabuhi. Unsa ang Kristohanong kinabuhi? Dili barato. Busa kung makakita ta ni anang value sa atong kinabuhi nga naangkon diha kang Kristo Jesus sa tinuod lang. Dili ka maka-justify. Walay bisan usa nga maka-justify sa iyang gihimong pagbaliwala kang Kristo tungod lang sa kantidad sa kinabuhi ni ining kalibutana. Usahay kining sayong mga sistema sa value, kanang ginatawag bitaw wrong value system. Lahi ang sistema sa atong paghatag kung unsay bili. Sayong atong pananaw ba, wa gyud ta kakita kung unsa ang bililhon o unsa ang dili kayo bililhon. Diha manggod usahay magka-problema ang atong pag-dispose sa atong kinabuhi. Kaya ang katong butang nga dili kayo bililhon, mao na noon ang atong gipakawalay bili, ug ang butang nga bililhon mao na noy gihimo natong segunda og bili. Ug mao ning gitarong ni Ginoong Hesus. Pobre ka, apan dato ikaw, mao na ingon ni Kristo. Kinahanglan sakto ang atong pananaw, sakto ang atong pag-identify, sakto ang atong pagkita sa value. Kinahanglan makita nato, ma-identify nato nga kana dili kayo na bililhon. Masipyat ganin ko, imbis nga makaayo, makadaot yun na nako. Basta kabalo ta mo kita sa tinuod nga dunay value. Kabalo mo dunay istorya sa usa ka tawo nga na sakripisyohan na siya ni ining mga tubak, nahasol na siya sa tubak sa ilang balay, daghay tubak, kunya mga tubak pag yun nga mamaak. Kaya di ba doon ay klase nga tubak na dili mamaak? Unya, nakita niya ang balay sa tubak. Ingon niya di araday mo. So ang iyang gihimo, iyang gipalibutan ang balay sa tubak o hilo. Kanang hilo para sa tubak. Unya ang hilo kay mo na magpagkaon. So ang gihimo sa mga tubak, nga mamaak na tubak, abi nilang pagkaon, ilan ang gihakot ta ingon ngadto sa ilang balay. Unya pagbalik ni sa usa ka tawo nga naghilos tubak, namatikdan niya nga dili lang ang tubak nga iyang gipuntarya sa paghilo, doon na po'y mga laing tubak nga dili mamaak, miapil pug hakot. Miapil pug bitbit niadtong mga hilo kay nagtuo pod nga pagkaon. Ang problema, imbis kadto nga hilo para ron ta sa tubak nga mamaak,
Tungod kay mipunit pod ang kantong tubak nga dili mamaak, kay nagtuo pod sila nga ang kantong ilang gikaon pagkaon pero di ay makahilo. Wa sila ka-identify, naangin sila. Naapil ang mga gagmayng tubak nga dili mamaak, tungod kay abi pod nilag nakatigom sila pagkaon nga makabusog nila. Pero sa tinuod, nagtigom ra di ay sila hilo nga makamatay. Abi nilag pagkaon na, pero di ay nagtigom ra sila hilo nga makamatay. Wala na atong bantayan mga kaigsuonan. Ayaw tagkasuya sa kalibutan. Ayaw kaibog sa mga butang nga ilang gikabuangan. Ngano man, mapuruhan ganit ta sa mga bahandi niining kalibutana, mahilo gyud ta. Kaya ang hilo, basta gamay ra imo makaon, usahay di man pud na makamatay. Pero mapuruhan gani, di gyud ka buhion. Mao pud na. Actually malipat na. Makalimot na. Nga ang tinuod di ay nga dunay value, mao pud na ingon ni Jesus Christ, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Limot na sa pagbutang sa kung unsa gyoy dapat naa sa una. Mapuruhan ganita, madelikado ang atong kalag. O when in fact, sa parable ni Jesus Christ, iyan na nang gisulti na kainom mo sa katong parable of the sower. Adunay upat ka klase nga yuta, ang usa dalan, ang usa batuon, ang usa sampiniton or tunokon, unya ang usa maayo nga yuta. Ang nakaproduce lag bunga, ang nakapamunga lang katurang maayo nga yuta. Mao ra gyud toy confirm nga Kristohanon. Ang usa sa sinugdan pa lang katong dalan, wa gyud reject gyud sa gospel, dili gyud to Kristohanon. Pero kining duha, ang batuon nga yuta ug ang sampiniton nga yuta sa sinugdanan murag mga Kristohanon. Pero in a long run nasuta dili diay. Now, unsa may naka-knockdown sa usa katong batuon nga yuta, ang naka-knockdown ang mga kalisdanan sa kalibutan. Tungod sa mga kalistanan, wa sila kalahutay. Batuon. Wa sila mo padayon. Confirm nga dili dayon sila tinuod nga Kristohanon. Pero di ang murag nilahutay-lahutay gyud dugay-dugay. Pero wa gyud gihapon makalahutay. Ang unsa man, ang sampiniton. Ug mao ning ingon ni Ginoong Hesus, ug bahin sa mga nahulog sa kasampinitan, kini sila mahukadtong nakadungog apan sa magapadayon sila sa pagpanaw, sila pagalumsan sa mga kabalaka ug sa mga bahandi ug sa mga kalipayan sa kinabuhi, ug sila dili kahinggan ug bunga. Waaksyon pabunga siguro pagkahuman mapugpura. Dili gyud makapamunga. Unsa hinungdan? Take note sa ingon ni Jesus Christ dinhi, sila pagalumsan sa mga kabalaka, sila pagalumsan sa mga bahandi, sila pagalumsan sa mga kalipayan sa kinabuhi. Lumso ng ilang kasing-kasing sa envy. Lumso ng ilang kasing-kasing, i-consume ang ilang hunahuna sa ambisyon ni ining kalibutanan. Lumso ng ilang kasing-kasing sa kauhaw, sa kagustuhan nga maging successful. Mao na naglumos na ilang kasing-kasing. Ang butang nga gikinahanglan nato aron ta mabuhi dinhi sa yuta, nahimo siyang kadautan. Mo na atong tigamnan mga igsoon. Sa usa ka kamatuoran, ang yutan kadato lisod ihaom sa Kristohanon. Apan sa laing kamatuoran, ang langit nung kadato lagmit ihigling. Kalimtan usahay sa mga Kristohanon. Sa pag-ingon ni Jesus, dato ikaw, tinuod yun na.
Ug mao na gipahinumdum ni Ginoong Hesus, dato ikaw. Pero unsa may usahay makaplaga nato sa ubang mga Kristohanon? Makalimot niini. Ang kadato usahay murag dili kadato. Ang langignong bahandi usahay kalimtan. Lagmit ihiklin sa mga Kristohanon. Mo na ingon sa verse 9, nasayod ako sa imong kasakit ug sa imong kakabos. Apan dato ikaw. Dita sigurado, base og doon na yung mga pipila nga may aksyon og reklamo, may aksyon og pagmahay, may aksyon og bagutbot, tungod kay nahimong hanap kini nga kamatuoran, nawala sa ilang panumduman, nga dato di ay kang Ginoong Hesus. Kita mo ay nakaangkon sa tinuod nga bahandi, nga mulungtad hangtod sa walay katapusan. Mo nang dugang ni Ginoong Hesus, apan dato ikaw. Ang paghinumdum sa tanang mga naangkon diha kang Kristo mao'y tambal sa luoy ng pagbati. Kini bitang self-pity. Actually, wala ni lunat sa mga Kristohano. Unbeliever ray dapat mo self-pity. Tungod kay tinuod mangyod luoy sila. Apan ang Kristohanon dili dapat mubatig pagkaluoy sa kaugalingon kay dili siya luoy. Ang self-pity wala dapat nailuna sa mga magtotoo, sa mga Kristohanon. Ug ang tambal niana mao ang paghinumdum sa tanang mga naangkon diha kang Kristo. Bisan unsa nga kinabuhi imong giagian, bisan unsa kaway lami ang sun-an nga gikaon nato, bisan sa pila ka higayon way sulod imong bulsa, bisan pag maabot ang panahon mabagsak ang imong negosyo, bisan pag maabot ang panahon nga mapariho ka kang Lazaro, dili mausab ang kamatuoran sa giingon ni Hesus, apan dato ikaw. Gi-address ni Ginoong Hesus ang ilang mind, dato ikaw. Dili na siya optimism, gisulti lang yun ang tinuod. Nganong makalimot man kaniini, ayaw ihiklin kini. Isilsil ni sa imong alimpatakan, mga Kristohanon, dato ikaw. Nganong maluoy man ka, nganong mubati man ka kaluoy sa imong kaugalingon. Ang makaluluoy katong mga tao nga walay Kristo. Ang makaluluoy katong mga tao nga wala pa makaangkon og kaluwasan, katong mga tao nga wa maghinulsol, katong mga tao nga wa modangup kang Ginoong Hesus. Apan alang ni adtong mga tao nga naghinulsol na, midangup na kang Ginoong Hesus, ingon ni Apostol Pablo, there is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Nakita, unsa kalami, unsa kanindot. There is therefore now no condemnation. Kaluyan ba na nga klase nga tao? Kanang dili nagugdon sa silot sa Dios, dili na pagahugman. There is therefore now no condemnation. Ug mao na ingon po ni Apostol Paul, walay bisan unsa nga makapabulag kanato gikan sa gugma sa Dios, paglutos, espada, kahubog, kakabos. Wala. Kay kitang tanan mga madaugon uban kang Kristo. Kita ang mao nga bahandi. Walay luoy nga Kristohanon. Oo, siguro, of course, musumpatiya ta kung naay mga mag-antos physically, way pagkaon, sugo man gyud na sa Ginoo nang maging benevolent ta, mutabang ta. Dunay magkasakit, of course, pwede ta mohila, duyog sa ilang pag-antos. Apan sa tinuod, walay luna ang pagbatig kaluoy tungod kay luyo sa atong kagul-anan, kasakitan na ang paglaom. Ang giingon ni Ginoong Hesus, dato ikaw. Ang mga Kristohanon sa Esmirna gitudloan ni Kristo sa dili pag-isip sa ilang kaugalingon, ingon nga alaok, kaysa tinuod dato sila sa mga espirituhanong butang. Sa verse 8, dinhi sa text gintagod-tagod ni Ginoong Hesus, unsa ni nga mga bahandi nga inyong naangkon. Verse 8,
aduna sila'y dakong puhunan ang pagka-Diyos o pagkabanhaw ni Kristo sa verse 8. Ang nabanhaw mao nang imong gisaligan. Verse 9, aduna sila'y bililhong na angkon ang pag-ila sa Dios kanila ingon nga iyang kaugalingong katawhan. Sa verse 11, aduna sila'y dakong ginansya unsa man ang ilang naangkon, kinabuhing walay katapusan. Kanang mga butanga gisulti ni Ginoong Hesus nga naila mao nay dakong bahandi nga way bisan kinsang makapalit. Walay bisan unsa nga bahandi nining kalibutan nga makatumbas. Walay makapalit sa kinabuhing dayon. Pero sa libre na dawat nato pinaagi kang Ginoong Hesus. O gibubo nag ni Ginoong Hesus. Gisagot ta sa Dios tungod kang Ginoong Hesus. Mao na nga kadato ang atong naangkon. No, ang point lang nako mga igsuon. Sa tanang sakit sa hunahuna, di ba dunay mga balatian sa kanang ginatawag bitaw na. Di ba dunay mga sakit karon nga mawadan ka hunahuna ba memory. Unsa na dementia ba na? Napay sa Alzheimer's. So makalimot ka. Sa tanang malimtanon, ang pinakakuyaw nga pagkalimot sa tanang sakit sa hunahuna, kadto nawad ag panghunahuna kang Kristo mo'y pinakaluoy. Kanang dili mabutang, dili nimo mahinumduman kung unsa ka diha kang Kristo Hesus. Unsa imong naangkon kang Kristo. Dili gani na masilsil, dili gani na magpabilin diri sa atong hunahuna. Mao nay luoy. Ang pulong sa Dios na nawagan nga kinahanglan punon sa mga katawhan sa Dios ang ilang hunahuna, ang ilang memory sa mga langitnong bahandi. Kadaghan nato na makit-an sa gospel, kadaghan nato na makit-an sa sulat ni Apostol Pablo ang pagpahinumdom nga kinahanglan ng mga Kristohanon. Punon niya ang iyang hunahuna, ang iyang memory sa mga langitnong bahandi. Like for example, sa Matthew chapter 6 verses 20 to 21, ingon dinhi, hinunua pagtigom kamo mga bahandi alang kaninyo didto sa langit, diin walay tangkob ni tayag nga magakutkot ug diin walay mga kawatan nga magapanasaka, panakasaka o magapanghawan, kay hain gani ang imong bahandi ato usab didto ang imong kasing-kasing. Di ba na tinuod? Grabe wisdom ni Jesus Christ. Siguro agyon nga sakto ang bahandi nga imong gina-imagine, ang imong gipamalandungan pirmi. Kaya ang kamatuoran, hain gani ang imong bahandi tuwa po didto ang imong kasing-kasing. Gipahinumduman gid na, gipahinumdum gid na ni Ginoong Hesus. Ug mao pud na ingon ni Pablo sa Colossians chapter 3 verses 1 to 2, kun ugaling gibanhaw man kamo uban kang Kristo, nan pangitaan ninyo ang mga butang nga anaa sa itaas, diin anaa si Kristo nagalingkod sa tuo sa Dios. Itumong ninyo ang inyong mga hunahuna diha sa mga butang nga anaa sa itaas ug dili sa mga butang dinhi sa yuta. Itumong ninyo ang inyong mga hunahuna sa mga butang nga anaa sa itaas. Ang challenge na ako mga igsuon, guniti diha sa imo hunahuna ang bahandi nga naangkon nimo kang Kristo hangtod sa kamatayon. Hain gani ang imong bahandi tuwa po didto ang imong kasing-kasing. Guniti na sa imong hunahuna. Ayaw gyud siya himo ang segunda. Dako kayo na siya bahin sa atong pagpuyo dinhi sa yuta. Nainumdum ko sa istorya ni Kuya Henry ang sa tunga person nga doon si amigo nga atheist nga gikumbinsi siya nahimo siyang atheist. Isa to? Wala problema. Kay sakit na ako pod malimtanon. Adonai Ram Judson. Si Adonai Ram Judson, nakumbinsi siya, nahimo sa siyang atheist. Nakumbinsi siya sa iyang amigo nga atheist.
Usa kay gayon niadto siya sa usa ka ospital, sakto ba? Pagadto niya sa usa ka ospital, ngadto siya sa usa ka room, nabatian niya ang usa ka tawo nga nag-antos sa iyang sakit. Unya napunog pagbagot-bot, pagmahay. Walay kalinaw nga mga tubang sa katapusan sa iyang kinabuhi. Namatay. Gipangutana, nangutana si Adoniram Judson kung kinsa to. Kinsa tong iyang nabatian nga klase nga kinabuhi nga wala mahimutan. Nasuta niya ang iya day amigo nga nagkumbinsi sa iya sa pagka-ATS. Ug mao toy nahimo pong hinungdan nga siya mibalik sa Ginoo. Iya gibalik ang Dios diha sa iyang una-una. Kay mo nay tinuod nga bahandi. Dako kayo og gamit kung ang Dios naapirmi sa imong una-una. Kaya mo ba uban mong usahay. Sa dili nimo makitaan sa simbahan, moingon, ako pastor, wa ko'y simba-simba, pero wa gyud nako kalimti ang Dios. Una-una ra na nimo nga wa nimo kalimti ang Dios, pero ang imong buhat nagpamatuod nga gikalimtan nimo ang Dios. Importante gyud kaayo nga ang Dios ang bahandi o ang Dios gihimo natong bahandi. Gunita nato diha sa atong hunahuna. Ang bahandi nga naangkon nato diha kang Kristo. Posible wala nila kalimti ang Dios. Kanang miingon, pastor, wa gyud nako kalimti ang Dios. Posible wala nila kalimti ang Dios. Posible tinuod. Pero ang problema lang, wala nila himuang bahandi ang Dios diha ra nagkalahi. Wa sila kalimot sa Dios, pero dili bahandi nila ang Dios. Namo nay atong gunitan sa atong una-una, ang Dios ingon nga maoy bahandi nato. Doon na istorya din taas kaayo kung basahon, may tungod kang Polycarp. Usa kay gayon, ging dakop si Polycarp, gidala siya dito sa amphitheater, gipalimod kaniya si Ginoong Hesus, giingnan siya sa proconsul, ilimod si Kristo, buhian ko ikaw, kabalo mo unsay tubag ni Polycarp. Ang tubag niya po sa pangitaon din sa akong outline. Ingon niya ingon niya, 80 years akong nag-alagad kaniya ug wala siya gibuhat nga sayop kanako, unsaon man ako sa pagtunglo si Kristo, siya nga akong hari nga nagluwas kanako. Dayon ingon niya, usa ko ka Kristohano. Dayon ang proconsul miingon, si Polycarp miangkon nga siya Kristohanon, misinggit ang mga tao, sunuga siya. Og dayon gidali-dali og hanay ang kahoy dito sa poste, kanang ginatawag nila burn at the stake, no? Ginghalingan ingon si Polycarp, ay na lang ko ilansang sa poste. Kay usually ilansang man ang kadtong sunugon diha sa poste kay para basig mo dagan niya. Ingon ni Polycarp, willing ra gyud kayo siya. Ingon niya, di na ko kinahanglan ilansang sa poste. Kung maunay akong ikamatay sa ngalan ni Kristo, sige. Then 86 anyos, mibarog ibabaw sa kalayo, gidawat niya ang kalayo sa ngalan ni Kristo. Nungka nga iyang ilimod si Kristo. O sa pagsunog niya, giubanan niya ang pag-ampo. O gilamoy siya sa kayo, namatay siya. Nga naman, ang opportunity unta na o gituuhan nga niining panahon sa pagsuwat, niining nga libro, si Polycarp maoy pastor sa Smyrna. Pastor sa Smyrna si Polycarp. Pero dili ko sure kung niining taknaa, nagpastor na ba siya niining. Kita nabalo niya ang ingon ni Ginoong Hesus, dato ikaw. Pastor sa Smyrna mo inanguna. Unya gipasidan-an, nasayod ako sa imong kasakit. Sa verse 10 ingon dinhi, ayaw kalisami ang mga butang nga sa dili madugay, imo na unyang pagaantuson. Now literal, wala malisang si Polycarp. Nga naman, balo niya ang pulong ni Kristo nga nag-ingon, dato ikaw. Gioferan siya, buhian ka nako, ilimod lang si Kristo. Pero dili niya mahimo. Nga naman, tungod kay mao ni ang bahandi nga dili nako pwede ihatag.
dili ni baratuhon. Tanan nga inyong gitanyag, barato ra na. Pero si Kristo mahal. Unang ang igsoon sa katapusan. Tanan-tan nakahinumdum sa istorya mahitungod kang Lazaro sa taong nato, di ba? Ang problema usahay sa tinuod lang. Daghan ang gustong muadto sa giadtuan ni Lazaro sa langit, apan dili gusto mapariho sa iyang kahimtang din sa yuta. Diha nagkalahi. Diha katapusan. Kung gusto kang mugunit ni Kristo, buhii ang imong gigunitan karon. Dili pwede ang atong kamot nga mugunit ni Kristo dunay sulod nga gikuktan. Ingon ni Jesus Christ, if any man will come after me, you can come. Pero ingon ni Kristo, let him deny himself, take up his cross daily, follow me. Muna requirement. Pwede ta kaduol kang Kristo. Magunita nimo si Kristo. Ma-enjoy nimo si Kristo ingon nga mao ang tinuod nga bahandi. Ang requirement, deny usa ang kaugali mo. Kung gusto ka yung mugunit ni Kristo, buhii ang imong gingunitan karon. Ako masayod unsay naa sulod sa imong una-una. Unsay pinakabilin ko nimo? Unsay bahandi nimo? Unsay naa sulod sa imong kasing-kasing? Ang tinuod nga bahandi si Kristo. Guniti na. Pero di ka kagunit ana unless buhian mo sa nimo ang imong gigunitan ka. Makamputan. Salamat o Dios sa imong pulong nga nagpahinumdom ka namo. We pray ikaw mo magtabang namo amahan nga kini nga mga pulong ma-realize namo o Dios dinhi sa among mga kasing-kasing. Salamat o Dios sa kamatuoran. Salamat sa kadato nga among naangkon diha kang Kristo. Nagampo mi o Dios nga tudloan nimo kami sa paggamit niini o Dios sa among pagpadayon niining kalibutan. Tabangi kami nga dili mi makalimot amahan sa bahandi nga among naangkon diha kanimo pinaagi kang Kristo. Kini mao'y among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.